Ang Hope Channel mahimong dalan aron sa usa ka kinabuhi pabalik sa pagtuo ug pag-alagad. Alang sa atong balitang lokal, makita nato ang pagpadayon nga kalihukan sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Zone 5. Pinagi sa ilang progressive class, gipakita nila ang kinasing-kasing nga suporta o pagpaningkamot sa pagdala sa misyon sa Dios. Ani ang report ni Kapaglaom, Mary Joan Lopez. Wala maputol ang progressive class sa Zone 5 alang sa mga gustong mahimong master guide, bisan pa daghang nagahuna nga naundang kini. Sumala sa mga organizers sa Ravens Master Guide Club, regular nga magtapos ang usa ka batch ug magsugod dayon ang bagong klase sama sa tulunghaan. Opisyal nga nagsugod ang klase niadtong Hulyo 8, 2024. Ang Zone 5 naglangkob sa 7 ka distrito: Kapatagan 1, Kapatagan 2, Maranding East, Maranding West, Kulambugan, Malabang ug Tubod Baroy District. Matag bulan, nagtapok ang mga batan-on gikan sa lain-laing distrito aron magtuon sa leadership style o espirituhanong pagtubo. Ang Ravens Master Guide Club sa Maranding West District kanunay nagapadayon sa mao nga progressive class. Ug karon diri sa Darmawang naatay gihimo nga progressive class alang sa pagpadayon o gani naatay daghan ka mga batan-on, mga aspirants nga ning salmot og niapil sa mao nga class ubos sa Ravens Master Guide Club. Matag bulan, nagtapok ang mga batan-on gikan sa lain-laing distrito aron magtuon sa leadership style o espirituhanong pagtubo. Ang Ravens Master Guide Club, we took the initiative. We tried different strategies of approach para i-carry out ang ato ang progressive class. Until such this year nga come up me og another nga approach in which naki-coordinate ang Ravens Master Guide Club sa atong matag distrito, ilabi na gayud sa ato ang mga churches. Nakikoordinate sa itong mga church elders alang masuportahan ng ato ang mga kabatan-unan nga mapadala sila sa ato ang matag progressive class. So, ang amo ang approach nga nabuhat, matag bulan, mag-meet up me with the pathfinders and the MGTs. Once a month, magtapok mi sa usa ka church nga among napili og dadto namo buhaton ang amo ang progressive class. So we make sure nga among i-announce ang ato ang progressive class, encourage ang atong mga kabatan-unan og i-motivate sila nga mo participate. Alang sa Zone 5 Ravens Master Guide Club, ang progressive class dili lamang tinuig nga kalihukan apan usa ka padayon nga paningkamot sa pag-andam sa kabatan-unan sa pag-alagad sa Ginoo ug sa komunidad. Padayon ang Ravens Master Guide Club sa pagdawat ug paggiya sa kabatan-unan tungod kay ang pagtuon ug pagserbisyo dili lang kutob sa tuig apan hangtod sa katapusan. Gikan sa Darmawang Ilaya, Lanao del Norte, kini si Mary Joan Lopez alang sa Adventist News, Western Mindanao. Makapadasig nga makita nga bisan sa lokal nga level, ang Zone 5 Progressive Class nagapadayon sa ilang pag-alagad ug pagpaambit sa mayong balita. Usa kini kahemplo nga ang misyon mahimong malig-on kung adunay paghiusa sa dedikasyon. Daghang salamat Kapaglaom, Mary Joan Lopez.